Daghang batang lalaki nga miyembro sa tribu sa Kapalong Davao del Norte ang libreng natuli sa gobyerno. Human sa pipila ka adlaw nga paglibot-libot sa tanang barangay sa lungsod, pinagi sa programa sa LGU nga serbisyo sa gobyerno, gidala sa baryo 711 tanan ka mga bata ang natuli. Ang programa suportado sa Municipal Health Office nga naninguha sab nga makahatag og libreng serbisyo sa komunidad, hilabi na gyud sa hilit ug lagyong dapit sa Kapalong. Kaabag sa LGU ug Municipal Health Office ang mga volunteer nga doktor, midwife ug mga barangay health workers. Ang inisyatibo nagpakita sa pagpaningkamot sa lokal nga gobyerno sa pagtabang sa kabataan na paligo ng serbisyo sa gobyerno nga mas sayon, duol ug libre alang sa tanan. Gilauman nga mas daghan pa ang makabenepisyo sa umaabot nga panahon sa pagpadayon sa inisyatibo, tumungsab niini nga mapadayon ang maayong relasyon sa gobyerno ug sa komunidad. Nagpasalamat ang mga miyembro sa tribo sa padayon nga suporta ug paghatag og serbisyo sa gobyerno ngadto sa ilang komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.